Madara mes ubos guys sa mga panghinluan. Aman ang hinluan dari ilahang bay. Kaya man ang ibutang sila sa budik dari. Ano sila silang new home. Be, ano ka sagbot? Aw hinlo man di ay. Aw hinlo man di dari. Hinluan gapon nato. Sud ko na to guys kaya hinluan mga hinluan. Kada lampasan siya. Nahalingan kada hapon karong way lamok. Pa. Lingan kada hapon arong way lamok. Wala rin guys. Kamay sila mga budik din eh. Nahalingan rin pari ah. Inga. Nakalighter da? Nahalingin. Hujang tagtaod. Nalingan kaya rong kuan paso-aso ba mas budik. Ha? Lagi. Alright, let's go. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Pusa. Mana i-transfer sila sa budik-dik dani guys. Hino naman dari sud. Haling-halingan kada hapon ay no, rong way lamok. Way lamok sila. Duha ra man ka. Mahagbeng ka diha. Gara. Sigo to sila dani guys. Unsi ka buok, anan dito nilang bibuhatan aon ba. Tapok sila dani, pano? Chinched da binugno ay lain siguro kung suon. Dahil guys, nagdaan na mis mga sako. Ayaw, ibunda ako ray kuan, ako ray mo dawat. Naiti. Mo lagi. Haman ang kulong ag mga budik guys. Dakpo na ron silang papagabril. Kindalikin. Kalakin. Na, ihe. Kalakaw, dakin. Hinazi ha. Pasaan ang kuya kin guys. Ito na sila sa kuya mo nagbuang guys. Sukos budik abini sa dadun nga mo atumpon sa dadto mama nang ibalhin sila sa budik guys. Dene guys anang gidas budik dia sid sako mama nang itabok dato sa mga ang amo nang isid sila sa ilang kulungan nas budik da. Okay guys. Tingil nas budik. Adog lihok. Ato masita na to. Ato lihok kay makabuhi ganing ka na buko dito na yung karsada. Lagi na piang. Na magkagawas. Uy, tara. Ganahan ko siya. Sino bangga na? Talipong. Gana na mo ha. Tagkak tayo no. Tagasuglawas. Bayag. Yag sila Karena napa jeda to karon ni tag matulong na sila tanan. Itong mga laki. Malaki paglaki bayag. Mami sila. Lagnig ko an. Ngana na mong duha ha. Ay lagi sa baru. Liwat sa ina. Nara mo ha. Kana guys, duha na to ka buok. To, ipaduno sa tatay ha. Pakon tatay kin. Pas kin guys, pas ana. Tatay matiguan. Haji. Okay. Wala guys, tulo na to sila ka buok. Pila na imo? Duha? Duha kag tiyaw. Ang si kuya. Batiya. Ipaduno ni tatay ha. Suko agmad oi. Ha? Budik guys, iligkuan. Niktik sa isang budik. Suko siya niktik sa isang anak.
Ato rampon na mo si Zay padeo dato guys. Budik kay rong di sa mingawon. Makulong nga laman sila sa mga budik-dik. Laba ang budik guys ay. Hoy! Ay, awat eh. Awat eh. Nako kay dugog na si mo. Mulusot tay? Di jang na amo. Oy, hala. Ko sa bungan. Ano man masala? Samad? Ko si mo. Ano man na nasamad? Bungan ako. Ah, mo di ay. Da. Mo ko ang gulan sa ako. Ay mo kana sampungan na laman na. Okay. Abujik sa 2 3 4 5 na. Sapungan sa tatay dadto kay ilang simud ilang ingad to, masamad. Nasama nagnaong. Sama dagasa? Bangka man nila ko. Na, mura. Sakto na. Bangka man nila. Kaya nga siguro sila makalusot. Yung kalusot mo bangka. Na. Imus na mag mga kunot. Nanay, kari dako no. Kaya tuling kay, di ka makalansang da. Magtiwa sa migak. Kinsa naman yung bata nagkukat-kat? Matanga, taga ka. Di na may batang nagkukat-kat. Laylaw labag. Brief, paligid ka diha. Nay, maligid na to. Ngara na ta. Ditloy. Narata. Narata. Pajong tatay. Ito na mi. Maghakot sa migtiwas na. Di na ko ibadi-badi. Nagkujog-kujog. Oh. Dali. Sagdi laman. May kujog ko na siya. Ikaw daas baktin ha. Bantay di ka kadaag ni budik-dik ha. Inday. Kim-kim. Doa mo inday. Inday ko no. Hinay ha, nay motor ha. Susunod mo. Ban ka tita. Ban ka tita. Dali, ban tita. Uban ko na si Danaho. Di ko na sa mauli. Mauban ko na sa Danaho. Tanawa guys ha. Ditloy. Mas kaya kin kaya nagpasas baktin. Ali Ditloy. Ta, dali. Kujog man ko na dyan ha. Dali, ngari. Guys, kujog-kujog ko na yung pagumangkat na. Tanawa. Ditloy, kalibutan rin sa mama papa. Anala ka, watala ko. Watala ko na na, magkuha ko baktin, ha? Anala ka, watala ko, watako. Watala ko. Nawajit loy na. Sunod dia. Bugnoon sa kadar yung budik. Anala ka, ha? Kuya, guys. Pila na naman nabilin, upat? Oh ya. Dari pa. Tajit lo una. Gada na baktin dari. Nagdagan-dagan ni tawag ng pagmangkan. Ayo kadagan ka madam angka. Lakaw ragod. Naganin taon siras. Kuya Kinkin mo'y nagkuhan guys. Naghakot kasi papagabril si Kuya Gael mo'y nagdakop sa baktin. Tiyo. Isa man aksyon na. Jakit san. Isa to aksyon na. Ditloy. Jakit san to. Jakloy. Jakit san. Ayaw pa daw sa anay ha. Tala. Kalit lang magkag-aksyon diha. Bilaak. Para maluagag brief. Nansa man na naluag naman ang brief pa. Nay motor. Paghuwat. Ikaw marakag jakit san. Marag hubog. Naman may kauban guys. Marag hubog niya. Karate sa jakit san. Be. Yeah. Asikin rin yung aksyon naging ato. Ya. Kung sila karate. Oh, ikaw. Medyo magduhala ka na. Nauna pagbatang laki. Pag hinay ka dyan. Tanaw na agyan. Simbakon dyan na yung mananap. Liwaros ng mga baktin. Baguhan man ni sila. Nabaguhan ni sila. Patay resed. Budik. Ayo, kinsa pa akin ka. Okay, tapok na sila sa kilid. Luya, oy. Nabaguhan man ni sila. Kailangan mo na. Ang tuloy yung tapakan. Di na mo tingin mo. Baguhan na sila.
Anara mo ha? 2, 4, 6, 7. Na ini. 8, 10. Si Papa day 4 na dito nakabuok. Ada apig kakinkin ikaw 8. Apig kakinkin ikaw 8. Tuwa nagtabangan nila dakop pilang aribahan kay man nagan mas labeng. Na, nagan sa labeng man si Isi, ano banggang magsimod. Nara-dara tayo, himus na. Kari niya. Buyag, badzi. Dili si Bugay, di mauna butan na ba? Jadi dia. Badzi. Kana ang talaga yung ibilin, kay arang himusa. Ayukin. Apa dah? Nagkabuyag, tagas lawas no. Tagas og lawas. So na guys, kuan na to, 8. 8 na batong tala to. Balik ra ko kay Papa hakoton kinkin. Di ko gay log si Papa Gabriel mo nagdakop kay ilang aribahan kay managan na tong labeng. So kupos budik-dik, pero si budik-dik harito na mo ibalhin dari kay mangipadao nila ba. Ano sa kuya? Kaya mo ya? Hinazi ha, ini butang. Si tatay ra pabutang ha. Tatay ra. Tatay ra pabutang ya. Amo na siyam na sila kabuok. Siyam kabuok. Di ka dyan mawagi sa pagkasabaan. Andod ka ron, sabaan gyapon. Budget ha? Lagi na. Himusan nila. Uy, nabaguhan man gani sila. Ha? Kaya na dako. Ay, dako pagkato? Buhay dagko. Puro man sila dagko, nay. Dagko, Guys, ukot-ukot tas Papa Gabriel si Kuya Gail. Duha na laman rin nabilin. Tinga na nas budik pa, haragi sa mga budik-dik. Tinga na ilang inahan, haragi sa mga anak. Badi-badi. Kadong midari bus guys. Lang koan. Kuya na ni budik. Kung dako, no. Nahaman na dami datog taod sa kuan. Nit atos lujo. Hi. Hi, Dick. Hello. Ligari dai. Kalimut ko. Ito dito ra. Uy, niliban mo. Shush, tabangan. Nasa naman sila. Uy, nasa naman. Uy, ano na ba na? Tabangan. 2, 4, 6, 8 siyam. Siyam kabuok. Sige na. Dala mo. Sana ba na? Kaanala. Dai sa mukaon. Dali na, kaana, dali. Nabaguhan pa man ni sila. Tapay duha dito, di wa pa ni bugag sa isang mama. Ibuwag tong gamay kilo. Pamay isa kabuk kamatoy. Dami dagke. Na, nataod na. Patadjak kan to. Kay buhian na magmanok. Buhian na mga chicken. Mo na gatong hinangkan pa. Mo na gatong hinangkan na palito ah. Buhian na sila sud. Na mo kalaag. O panahinluan dana. Sud. Humanang ko hinlo dari skilid. Adto. Dari sud hinluan na pud na mo. Ha? Kasi ano yung panood? Pang sud. Tadag pisik guys ta. Dakep. Poeng. Agak sa. Tas pikas karo masud. Magpisik mas hinangkan. Ala di. Ah. Tumpu. Wop. Ito na. Ba na mas imong mother. Kulong na. Kaandik, talidik. Ilig na. Yung mga ano. Kaana. Umi. Kaan. Dali. Dik. Kaana. Shh, dali na kaan. Dali. Ay, paladlo diha. Kaan. Wah, cute ah. Pagkata sila. Lapo deh. Musga azo sila. Mabuyag. Iling na pa. Dari pikas anta. Butang ipod.
Batang tubig, hindi ba? Ano sila? Duhan. Magduha. Mori na mis amang manukan. Here's tikod. Amang kinulong ng mga chicken. Because ano guys, ito na mga manok. Mandali. Dahil nanok. Matughang alaga guys to. Ang hinangkan. Masado na yung kana. Okay, kanay mo oy, laki. Muna sila mo paliwat na nila. Puhon.